Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kaninyo. Mga igsoon, padayon natong iampo nining ikanapulog unom nga Domingo sulod sa tuig ang kalinaw sa tibuok kalibutan, ang hingpit nga pagkasulbad na nining atong virus nga giantos sa taas ng panahon, ang atong nasod nga magkahiusa unta kita dinhi alang sa pagpabangon sa atong ekonomiya o sa atong relasyon. Labaw tanan atong iampo ang atong mga benefactors and donors nga nagsigi og tabang nato dinhi, labi na niining ato karong mga aning proyekto sa Thanksgiving ni Venerable Chopilo Kamomot. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas akong dako uyamot sa huna-huna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita, o Ginoo, kaluyi ang imong katawhan, ug dugangi dinhi kanamo ang imong mga hatag sa pagtuo, paglaom ug paghigugma, ug himoa kami nga magmakanunayon diha sa pag-alagad kanimo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Ang Ginoo mipakita kang Abraham didto sa sagradong mga kahoy ni Mamre. Naglingkod si Abraham sa pultahan sa iyang tolda sa udtong tutok, sa dihang mikalit pagtungha ang tulo ka tawo nga nagbarog didto. Sa pagkakita nila kaniya, midagan siya aron pagtagbo sa mga tawo, ug mihapa siya sa yuta ug miingon, Sir, andam ako sa pag-alagad kaninyo, busa hapit intawon kamo sa akong balay. Ako inyong ulipon. Tuguti nga magpakuha akong tubig aron makahimasa kamo ug makapahulay unya kamo dinhi ubos ni ining kahoy. Magkuha akong pagkaon aron mabaskog kamo ug makapadayon sa inyong panaw. Andam ako mag-alagad kaninyo, sanglit mianhi man kamo sa akong balay. Sila mitubag, kun mao kana, buhata ang imong giingon. Midali si Abraham pagsulod sa tolda ug giingnan niya si Sara. Pagkuha og usa ka sako sa imong labing maayong harina ug paglutog pan, dalia kini paghimo. Unya midagan si Abraham ngadto sa kahayupan ug nagpili siyag nating baka nga tambok ug humok pa ug gihatag niya kini sa iyang ulipon. Gidali usab kini paghikay sa ulipon. Unya nagkuha si Abraham og kiseyo, labas nga gatas ug karne ug gidulot niya kini sa mga tawo. Samtang nagkaon sila, nagbarog siya duol kanila ubos sa kahoy. Unya nangutana sila kaniya, hain man ang imong asawa nga si Sara. Anaa sa sulod sa tolda, mitubag siya. Ang usa kanila miingon, isaad ko kanimo nga ang imong asawa nga si Sara, manganak og lalaki iniglabay sa siyam ka bulan, ug nga mobalik ako inigabot na ni anang panahona. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang maghimo sa katarong, magpuyo sa tubangan sa Ginoo. Ang maghimo sa katarong, magpuyo sa tubangan sa Ginoo. Siya nga nagalakaw nga walay sala, ug nagabuhat sa matarong, nga nagahuna-huna sa kamatuuran, diha sa iyang kasing-kasing, ug wala magsultig dawtan sa iyang dila. Ang maghimo sa katarong, magpuyo sa atubangan sa Ginoo. Siya nga wala magdagmal sa iyang isig katawo, ni magmahay batok sa iyang silingan. Pinaagi kaniya ang dawtan gitamay, samtang nagpasidungog siya kanila nga mahadlokon sa Ginoo.
ang maghimo sa katarong, agpuyo sa tubangan sa Ginoo. Siya nga wala magpatanto nga hilabihan sa iyang sapi, ug wala mo dawat og suborno batok sa walay sala. Siya nga nabuhat ni ining mga butanga, dili gayud masamok, ang maghimo sa katarong, magpuyo sa tubangan sa Ginoo. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Ug karon gikalipay ko ang akong mga pag-antos tungod kaninyo. Kay pinaagi sa akong mga giantos, nakatabang ako sa paghingpit sa wala pa matapos nga pangapag-antos ni Kristo alang sa iyang lawas nga mao ang simbahan. Gihimo ako sa Dios nga sulugoon sa simbahan, ug gitugyan niya kanako kining buhata alang sa inyong kaayuhan. Kining buhata mao ang pagsangyaw sa hingpit sa iyang mensahe nga gihatag niya kaniadto apan gibutyag niya karon ngadto sa iyang katawhan. Kay ang laraw sa Dios mao nga ibutyag niya ngadto sa iyang katawhan ang iyang bahandianon ug mahimayaong tinago nga iyang giandam alang sa tanang katawhan. Ug ang tinago mao nga si Kristo anaa kaninyo nga nagapasabot nga makaambit kamo sa himaya sa Dios. Busa gisangyaw namo si Kristo ngadto sa tanang mga tao. Gipahimangnuan ug gitudluan namo ang tanan, ginamit ang tanan namong kaalam aron pagdala sa tagsa-tagsa ngadto sa Dios, ingon nga hingkod nga tawo nga nahiusa kang Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Samtang nagpadayon pagpanaw si Jesus ug ang iyang mga tinun-an, nahiabot sila sa usa ka balangay diin may usa ka babay nga ginganlag Marta nga miabi-abi kaniya didto sa iyang balay. May igsuon siyang babay nga ginganlag Maria nga naglingkod sa tiilan sa Ginoo ug namati sa iyang gitudlo. Si Marta nagkapuliki sa daghan niyang buluhaton, busa miduol siya ug miingon, Ginoo, dili ka ba manumbaling nga gipasagdan man lamang ako sa akong igsuon sa tanang buluhaton sa balay? Agdaha siya pag-ari aron pagtabang kanako. Ang Ginoo mitubag kaniya, ay kanimo Marta, naguol og nahingawa ka sa daghang mga butang nga unta usaraman ang gikinahanglan. Nakapili si Maria sa labing maayo
ug walay makakuha niini gikan kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang atong tubag sa Salmo nagkanayon nga ang maghimo sa katarong magpuyo sa atubangan sa Ginoo. Kamoron dinhing nanimba, nagpuyo ba mo sa atubangan sa Ginoo? Dito sa inyong balay, naamo sa atubangan sa Ginoo? O atubangan sa TV, atubangan sa cellphone, atubangan sa computer? Kasagaran na to, galisod naghimog matarong. Gani, ang giisip nga matarong kaniadto, karon dautan na. Ya ang giisip nga dautan kaniadto, karon matarong na. Ngano man? Kay ang atong giisip nga matarong, mao ang gisulti sa kadaghanan. Dili ang gisulti sa Ginoo. Muna si Kristo sa atong Ebanghelyo, miingon siya ni Marta, maayo man ang imong gibuhat, pero mas maayo ning gibuhat ni Maria. Ngano man? Kay si Maria, ang manghod ni Marta, naglingkod og naminaw sa gitudlo ni Hesus. Samtang si Marta, maayo man na kana magluto ka para sa imong bisita, sama sa gibuhat ni Abraham diri sa unang pagbasa nga iyang yung gilutuan ang iyang bisita. Maayo man na, pero maghimo ka na to the point nga di na ka maminaw unsay gisultis Ginoo, adi na sana siya maayo. Karon ni simba mamo dinhi, pila ka buok ninyo ang focus gyud nga maminaw sa itudlo sa Ginoo? Taas ang kamot. Tanawa. Ang uban, obligasyon na lang. Simba ta kay Domingo rod. Pero wa na maghuna-huna, unsa kay itudlo sa Ginoo nato ron pinaagis pare. Ana, usahay magpili pas pare. Dependis magtudlo pa der. No? Ano mang agad-agad mamos pare. Siya, padersiano, minaw ta. O dili gani padersiano, mga tog ta. Tog dayo. Ayaw mo pag saba-saba diha kay padersiano ra ba? Mga saba ra ba nagnay magsaba-saba. Kutob ra gid ta diha. Oy, wow. Ang taong matarong ang unag yung dispositions kasing-kasing maminaw kos itudlo sa Ginoo aron mahibaw ko unsaon pagbuhat ang inadlaw-adlaw na kong kalihukan. Sama kamong mga asawa, paminaw mo studlo sa Ginoo, kahibaw gid mo unsaon paghandol ang inyong bana sa tanang higayon. Ayaw pagditsog labok diha, kay basin unyag nasipyat ang imong aksyon. Kamo sang mga bana og maminaw lang gid mo itudlo sa Ginoo, kahibaw gid mo unsaon paglipay ang inyong asawa haron dili na magsigig yaw-yaw o kaha magsigig kahiubos. Di ba? Kamong mga ginikanan og maminaw lang gid mo sa itudlo sa Ginoo, kamao gid mo muhandol sa inyong mga anak, dili kay inyo na lang hinong ikumparar ikang maguwanga ka, gadako lang na imong lawas, lupig lang ka ni imong manghod. Ayaw anaa, magbugno na iguwagtang nimo, daog-daogon man tos maguwang. Kamao kang muhandol sa mga tao, imong anak, ang tapulan, kamao kang muhigugma. Ang kugihan, kamao sa kang muhigugma. Ang bugo, kamao sa kang muhigugma. Ang bright, kamao sa ka. Dili kay kasabaan ang bugo, daygon ang bright. Unsa mo na? Daog-daog. Kamao ta ba? Nabitaroy ni pasa nako, kakita naman tingali mo ana kanang binibining Pilipinas ba nga ang usa ka kandidata, ang iyang gawon man siguro to niya, ang kanang naong ni Maria, kanang Our Lady of the Sacred Heart ba, kanang naikasing-kasing din niya, mao yung kolora, blue, red, niya gaana sad siya, niya nada yun ni viral man kuno na, niya na ako na ni post na ko, Father,
Kana ganing unsay comment nimo ani nga binibining Pilipinas unya ang iyang gipresentar si Mama Mary. Ang iyag yung naong murag Mama Mary nya gwapa biya kay na sila. Di dali ra kay nimo Mama Mary man ni kay gwapa. Ana galibog sa ko nakuha ba kani magbikinis Mama Mary sa kani. Nya lisod basi niya bag Mama Mary attire unya ga bikini. Mo tong niingon ko nako kung iyang gi-highlight sa iyang naong karon si Mama Mary ug sa iya sang kinabuhi iyang gipuy-an ang mga virtues ni Mama Mary, this is very good in this occasion. Kay panagsaraoy nga mo evangelize ka sa mga katawhan nga kitang mga babae dili beauty sa lawas ang atong ipakita kung dili beauty sa atong kasing-kasing. Sama ni Mama Mary gitabunan ang iyang lawas tungod kay ang kaanyag nga iyang gipakita dili naong kundili kasing-kasing og kalag nga limpyo, immaculate. Nako kana siguro ginang nindot kay na pero kaning iya pa-effect lang ni pakita-kita niya sa iyang actual kinabuhi. Sige ditong premarital sex, nga puyo-puyo, siging gimmick-gimmick, nagpakauaw siya. Mausa na kita din simba, siging simba. Unya, inig-ulis balay, pangasaba, yaw-yaw, balikas, marites. Ana. Kaywa maminaw sa gitudlo sa Ginoo. Kaya ka na be, lingian na yung tupad. Yung na, ganahan ka maminaw sa waling father. Ang matan na ba? Wa man gani nilingi. Ang matan na ba? Sana siya. Galison kay mo glingi. Ug di ka ganahan maminaw, sapot na pagbuhat. Mao na si San Pablo sa ikaduhang pagbasa niingon siya, nalipay kong nag-antos para ninyo. Unsa may pag-antos nga iyang gihimo? Pagsangyaw sa gitago sa Ginoo, ang tinago sa Ginoo. Unsa may tinago sa Ginoo? Nga siya uban kanato, God is with us, Emmanuel, og kita makaambit na sa iyang himaya. Gitago ni sa Ginoo tungod kay nagkinahanglan nig focus. Kana bang mo focus ka ba? Para guna nang taguan kanang duwa na tong tago-tago sa una, di ba? Kasoy mo ana. Hide and seek ka naman magsigit tagana ba? And time, ready, time. Ya sok-sok rin ka nga to. Ang ako sa una, basta magpiyong ko, akong dunggan, focus kayog hain tong kasa-kasa dito, kahibaw na ko daan, og hain to sila padong. Ana, ako kinang pangitaon dayon, kay hibawaan na naman nimo, pero wag ka mag-focus, adi ka kakita sa tinago. Di ba? Kay gitago ko na. Di nimo fokusan. Muna karon nga wa nagid sa focus kaayo ang kalibutan kay hapit naman sa duway gitago. Kinsa may kasagaran gyung taguan unta kanang lawas sa babae. Tagui gid na ha. Tabunin na niyo daghan kay mo dihag dapat taguan. Pero karon inyo namang gi-expose og maayo. Mao na nga nangapanos nahimong luod. Bitaw kay kun imo nang ibuy ang diha ang tinaguan sa glami nga sudan ibuy ang ragona dugokon manas mga utitod mga langaw basta imo nang i-display no muna ang nindot unta sa una karon ang nindot gyapon pero pero madugay mo luod pasabot ma-degraded ang quality sa inyong pagkababae o pagkalalaki. Mga lalaki sa karon halatato sa lawas nangabulit na tato. Unsa naman mo? Mga bitin, mga unsa pa na dihang ipamutang. Unsa naman na hugaw-hugaw? Ingka art man ni Father. O lagi unsang klasihas art? Kay lawas baya na nato. Gitaguan baya diha ang Ginoo. Ang Ginoo naa tagui anang imong lawas na anang imong naong. O unsaon man nimo pagpagawas ang naong sa Ginoo. At tingali katong binibining Pilipinas, usa to sa iyang paagis pagpagawas nga ang Maria
ang kinaiya sa Ginoo nga naa ni Maria, naa sad niya isip babae. Yes, okay kayo. Kanya, kung ang imong naong isip babae, imo nang gipakita hasta ni mga dughan, nga ripuson, nga riaring mga nya mo sakay pagid anang motor mo igwad pag yung maayo nya ang sure pati mo bua. Ini kusog lagi dagan sa akong driver si Edgar nako hunong sa gamay gar kay mo tan-aw sa tagam. Di baro makapamalandong ta ba kada unsa naman ning panahon ron oy. Ay ngano inaana man mo? Unsa may inyong gipakita ang Ginoo nga gitaguan diha nato? O inyong gi-expose ang yawa nga ni anato. Usahay ra ba nga atong i-expose abang ang yawa? Pananglitan, ikaw anak, sige na lang kang tanaw anang computer, di na ka mutabang og trabaho, di na ka manglimpyo, di na ka manghugas sa imong gikanan, di na ka manglaba, bisag dako na kay kat, tiguang na ka nga, dalaga, wala ba gyapon kay uyab. Unya, di gyapon ka manglaba, hugawan kay kastanan. Unsa may imong gipakita? Ang Ginoo nga naani mo o ang yawa nga naani mo. Di ba? Pag sure ka mo nya kamo sa mga ginikanan, siging yaw-yaw, nya particular kay kwarta. Di yun muhatag o kwarta sa mga anak. Munang kawato na lang hinoon. Unsa may inyong gipakita? Ang pagkadawo sa kwarta? Si Abraham, ang iyang gipakita, ang Ginoo. Sa hapit mo dire, mga strangers ko to, sa hapit. Pakanon ta mo. Kay luya kay mugnaw sus anghel man di ay itong iyang gipakaon aastilan hinoong swertiha giingnan siya sunod tuig manganak dang imong asawa sunod kang manganak mo na tinaguan nga gahom sa Ginoo ang 92 years old na asawa ni Abraham nga 99 years old atong panahon na manganak pa. Kamong mga 60 na din ug ingnon ka tungod sa imong kabuutan manganak pa ka. Okay ninyo? Uy, ako pa nyo, paglipay yun. Oh, humani mong panganak, patay na yun ka. O ang usa sa mga tinaguan sa Ginoo, nga kitang tanan, matapos ta. Ayaw gyud kalimot ana, tinaguan na, nga angay ibutyag. Nayuban, simba ko dito, maghisgot anang patay-patay pa dire. Importante kay nastanan. Nga naman, aron makamautang mo trabaho karong adlaw. Kana bang matod pa ni Mother Teresa of Calcutta, isipa nga karon mao na imong katapusang adlaw. Isipa nga karon mo'y katapusan imong pagsimba. Unsaon man imo na pagbuhat? Magdali kag lakaw nga karon na may katapusan? Magdali mo? Ako, katapusan ni akong misa, magdali kog wali. Akong langay-langayon kay basig wa nay sunod misa para nako. Ako na ning katapusan. Ato bitang Pitsa 14 si Father Bobby Paraguya, 54 years old, manghod na kog mga almost 5 years. Wa kadaog sa iyang misa. Pagkabuntag, gituktok sa kwarto, di mo tubag, gipugos na lag-abli, patay na. Wa gyud introduction niya si Father Aw-Aw o Carol, wapay 1 month paglubong niya, natong niaging wapay 1 month, gikas paglubong, naligo, namatay sa didto sa kaliguanan. Tuo mo di mo mga matay. Si Father Suarez, nagduwag tennis, winning pagyod, namatay dihas tenisan. Nagbisiklita atong igsuon din namatay diha sa iyang pagbisiklita kay pahilti unta to. O di ba? Batanon may kay mudaag bisiklita, palupad-lupad pa bisiklita, paambak-ambak, nasyat dito sa Kimba babaw sa ilang kapjani, namatay. Kamuron, di ka mo malig sa habal-habal. Kani tinaguan man pero mas nindot nga atong dawaton, nga naman mas monindot ang atong pagtinagdanay sa usag-usa. Gilingi ay mong tupad. Ingna siya, unsa kahakon, katapusan na lang ninimong kakita nako. Ingna ka no.
Ing naunsa kay imong bation kung katapusan na ninimong pagkakita nako. O sige, ina na. Sige na. Si Bishop Chupilo Kamumot, ang padong siya siyang misa, ang iyang sakyanan, nalintuan, patay. Ka Santos ato, karon gani, venerable naman gani, patay oy. Pero andam na kay siya, mao to ang tanan yang panahon, iya jong gigugol pagtuman sa sugo sa Ginoo, labi na gyud ang paghigugma sa labing ubos. Kanang pagpanghatag sa tanan niyang kulikta, ihatag gid niya tanan. Muna karon kay mag-Thanksgiving man ta niya, nya ang gasto mga 7 million man ni, naamantay HGVTC nga slots nga tag 1,000. Manghatag sa ta. Bisag nakapanghatag lang yapon. Pasalamat as ng hatag. As of yesterday, naanatay halin nga 3,038 ka slots. Oh, pakpak. 3,962 na lang ka slots ang kuwang. Basig di na mo maabutan ani sunod Sabado, mahurot na ni, siguruan ninyong palit karon. Dinis ato, ang atong halin, 2,590 slots. Ang dito sa DST community, dako na sa silag halin, 448 slots. Kaya ako mang gi-announce nga, sister, o kamong mga muadto sa pilgrimage, ngadto kang Bishop Chupilo Kamumot nga chapel, ayaw mo dito pangayo, hapyod-hapyod, nawa mo ipalitong slot. Ighumag hapyod, kuot. Palitig slot. Kaya ito ang mga madri gaatang daan para sa aning Thanksgiving. Ya, din hisad, maminaw mo sa akong humili, ay mo pagsigig daig-daig lang diha, katawa-katawa, kuot good mo para sa slot. Maunay tinago. Tinaguan as Ginoo. Niya ang grasya moabot dayon ingkang mag-antos man sa dana pader lisod biya kay rong panahon mao na ingon si San Pablo mag-antos ta kay mao ni ang pagpadayon sa makaluwas nga pag-antos sa Ginoo. Padayono nato ang makaluwas nga pag-antos ug niya dinhi ang tinago nga kaayuhan, kalipay, kalinaw ug kabalaan sa kinabuhi nga napuy-an sa mga santos, gipuy-an sa mga apostoles. Manindog ta katong gustong moantos. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo, iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, ni kunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, mingsaka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, ingon sa nakaplagan ni Marta ug ni Maria ang presensya ni Jesus, kita usab motuo nga ania siya ubad kanato, busa masaligon kitang moingon, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang santos nga liturhiya magpalambo sa personal nga pag-ampo alang kanila nga nagtigom sa pagsimba, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga pangulo sa atong nasod magdayig sa Dios pinaagi sa paggamit nila sa ilang mga kabanggaagan sa pag-alagad sa tanan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga himatyon mutan-aw kang Kristo diha sa ilang mga pag-antos, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga sama kang Maria nga taga Betania, mamati kita kang Kristo panahon sa atong mahilom nga pagpamalandong, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga si Venerable Teofilo Kamumot, mabayaw ngadto sa altar sa mga santos,
Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nangamatay magpuyo diha sa presensya sa Dios hangtod sa kahangturan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Mahigugmaon ug maluluyong amahan, dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayo paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa pagkabuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, ikaw ang naghatag kanamo niining hingpit nga sakripisyo. Dawata kini maingon sa imong pagdawat sa mga halad ni Abel. Ang gasa nga among gihalad alang sa imong dungog ug himaya, magdala unta og dugang kaluwasan alang kanamong tanan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Among ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong way kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo, pinaagi sa gahom sa imong pagkadios. Apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakighigala kanimo, apan ang tao mismo maoy miuli niini kanamo, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa, uban sa mga anghel o mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw na Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon, labi na si Father Bobby Paraguya. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo magagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Yes. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dila ko angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen.
magampo kita o Amahan nga maluluyon kining mga misteryo maghatag unta kanamo ug bag-ong kadasig ingon man magdala unta kanamo ug bag-ong kinabuhi diha kanimo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Manglingkod. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa Dios non nga gahom, divine power. Pero magkinahanglan ni og focus. Maminaw kita sa pulong sa Ginoo kanunay og ato gyung sundon ang iyang pag-antos aron pagsangyaw sa tinago nga presensya sa grasya sa Ginoo. So salamat sa mga niantos pag-alagad nato karon dihas gawas dinhi sa sulod, apil na diri sa kilid atong dihas babaw atong choir. Kaninyong tanan nga mialagad dinhi sa atong simbahan ining misaha karon alabi na gyud sa mga offerers katong nihimo sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Brad Boy o si Sister Lucila Marikit and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kaayo. Pipila ka mga pahibalo, update sa atong nahalin nga slots sa HGBTC. Ako naman tong gisulti kaganiha. Usbon lang na kong sulti nga ang atong total nga halin as of yesterday ning abot na og 3,038 slots. Atong pakpakag usab ang namalit ni ini. Napay 3,962 slots nga available. So basig di na mo kaabot ani, paspasin ninyo og palit sugod karon niya na-touch kay ko sa usa sa ni palit og slot kay nag-birthday day siya gahapon sa iyang ika-100 nga birthday. So bahala na lang og ingon kong di na ako isulti angan pero ako lang gining isulti ninyo kay ang ako rasang isulti kadto ra masang moabot og 100 years old. So shout out. And siya pader sige biya kong palit ni mong slot nya magsigi jud kong paminaw nimo pader ana kay ang iyang usas iyang mga pag-umangkon ako mang suod kaayo. Nag-birthday sila dito si Juan tita or tia Sosima tia Sima 100 years old. Ya sige kuno siya paminaw nako pero ga istorya may diha sa video call mura magdi na kay kadungog siya bungol-bungol nako pader niya pero sige jud kog paminaw nimo na kamay noon. Ato na lang sa nang sabton kay 100 god. Kamo gusto mo maabot mo 100? Ya nasa koy usaw niya nga ako gining iyaan og makaabot pa hinaot pa unta lagsik pa man pabut siya karong August buwan next month no August 10 or 20 ba to mo 100 years old po siya. So nindot kayo mga buotan kay ni sila di pras nato bang dali ra kay mamatay. So salamat kayo sa mga namalit niya kamong mupalit pa congratulations muna akong gingon ang mo pilgrims ngadto ni Bishop Chupilo Kamomot karon hangtod sa 27 kinahanglang mo palit gyud og labing minos usa ka slot para pahalipay ni Bishop og sa iyang community nga DST og sa atong archdiocese nya kamo sad nga magsigpaminaw nako sa akong wali og dinhi mo simba amalit po tag slot sa ginagmay lang gud mga tag 10 slots inana ginagmay lang. Atong report sa financial report sa miaging buwan, month of June 2022, atong beginning balance 1,954,255 pesos and 86 centavos. Total receipts 6,070,798 and 76 centavos. Total expenses 7,165,091 pesos and 3 centavos. Ending balance as of June 30, 859,963 pesos and 59 centavos. Salamat ninyong mga manggihatagon nga mga parishioners online o territorial. Masipang pakpak na tong tanan. Salamat kayo. Continue being generous. Nya, mao gihapon sa ato mga pahibalo, reminder nga ayaw mo kalimot sa paghatag og love offering para sa atong parking area. Padayon tang
kuan ana nagpalambo nya akong usbon nga inig kalawat na ninyo ang inyong face mask ius-us na daan aron nga inigdawat ninyo ditso na lang hungit di na magsige pag lihok-lihok aron dili mga hog ang mga species no kanang sacred species nya ang inyong mga bata ayaw kaayo pa kuana dinhi pa saba-sabaa aron makafocus ta dadalang day ngatos gawa. So salamat sa inyong kabuutan ani nya sunod gud mo sa atong pimag sa pagparking, sunod mo sa atong mga frontliners, atong mga usherates sa pagsud ug paglingkod dinhi sud simbahan alang sa hapsay, husay og luwas nga pagsimba. Nya ang kana sa ato dayng mga ludhanan osbonako ayaw ibusdak aron dili kayo saba nya di sa daling maguba. So kung gisapot mo sa inyong balay, i-surrender sa Ginoo inigmisa aron dili na mo mamusdak dinhi ha. Salamat kaayo. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo.